Serve yourself na lang, ha? Okay. Wata na lang ko sa silong. Magkuyog ta pagpanggawas. Okay, tita. Okay, ha? Joe, excuse na. Hello. Hello, Bart. Oh, Charm. Nanawag mo ka? Makontak ni mo si Norberg si Ben? Duwa tabi. Charm. Sa manwa ka mo tagam? Oy, pinumduman talang ka ha. Dako biya kay kaghuwam na ko gabi eh. Makapawa mo ka na kog kapital. Ingna sila be, magduwa ta. Wa mo kog ko'y lingaw. Oh. Basta na collateral okay kayo, makapahuwam ko. Naapa man ko'y mga negosyo ba nga ako'y ikakulateral? Naapa sa ko'y pay og lote. Mudaog man gyud ko ba? Yes, kibati gina ko, Bart. Mudaog gyud ko sa tong duwa ron. Okay, Charm, okay. Oo, lagi. Karon dahil kontak ko na ko si Ben, inguman si Norbert. Unya, magpaabot mo nimo, Charm? Oh, okay, Bart. Sige, I'm coming. Okay. Sige. Thank you, Bart. See you. Okay, bye. Okay. Okay. Bye, Charm. Jo. Baklo. Bye dyan. Hila, sa pag-impaminaon. Jo, magkatawa mo lang tanin mo. Ikaw ba? Nangabubuhon sad ka no? Nangabubuhon ka no? Mababaray? Nangabubuhay? Naibaw ko nangabubuho ka. Hindi ka lang angkon na lang ba? Oo, angkon na lang ba nangabubuho ka? Jo, pamati. Mitawag si Charm, si Carmi dahil mitawag si Carmi. Charm. Makigduwa sa siyang madjun. Nya? Na ato ni, mo na nga itong ipaabot. Mahuwam siya dakong kantidad para iyang ikapital. O mauna atong ipaabot. Nahukasan ko sa tanan si Carmi Mercader. Sibon na gyud. Usa ka sakay na lang makita na ginako nga akong mga mahal si kinabuhi. Ang akong mga anak, si Mama Pinang ug si Papa Bart. Ingon man ang akong apo. Pabuta ko ninyo mga mahal ko. Pabuta ko ninyo. May balita sa akin ako. Ay kabalaka ba sa bata ko? Nagkanda nag-ampok para siyang kaluwasan. Naibawa mo ko ba? Nga, dilit ako sa doon sa ginoo. Tapos sa nga. Oh. Rio? Huwag may pilit yung bata doon. Wala. Hindi tangay mag-uol. Naibawa man ko ba? Nga, makamata ra gyapon si Cristero. Dilit pakyason sa ginoo sa itong pangayo niya. Oo. Makamatan siya. Buhion si Diyos, alang ka na to. Sir, madam, may nangita ninyo sa gate. Ha? Diba? Isa may alalo.
Si Papa Santilo! Uy! Si Santilo! Praise God! Nakagawa si Santi! Di ka sa Bilibid Prison! No! Masakit ka na! Ra! Dali! Santi! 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 Pa! Sop! Anak! Anak! Oh! Kumusta? Santi! Santi dong! Magmayat na po niya init kayo. Naigo na sa sod na taka-init kayo rin. Tara, sod. Aliko. Dong, Rio. Oh, nagdampo man ko. Di na ko gusto mo kamata. Jo! Jo, wag ka magdanggo. Wag ka magdanggo. Tinawag niya Santi sa tungatubangan. Pero, Dong, Santi. Ang saan nang itabuha? At itong pag-ato na mo sa Bilibid Prison sa Muntinlupa, mingon ka nga, posible nga, dili ka makagawas ba? Nga naman, ang sabi Kuan ma, pa. Gisulti lang ko kay usa ko sa natagan og paro sa presidente. Karon tuig ka. Praise the Lord! Praise God! Ma. Pa, si Lia. Ito pa paghapon sa magamot sa salbahis ni Bana. Nakuha alam mo siya. Pero doon lagi katubang si Ria na kung ano. Sige lang. Sabi antang taga. Sa akong giingon mo na doon siya bukat ka problema. Unsa ba kana? Ha? Kumatos akong apo. Oo pa. Si Lia yung amiga magbanta ng Cristelito sa ospital. Matungo sa ospital. Gusto ko makikita ni Lia. Kibingan gusto kong anak. Apa? O ngayon ka naman. Santi. Gusto ko makita ang apo. Mukuig lang mo. Banan ka. Ayaw. Ako na lang do. Kamu biya sige na nagbantay sa ospital. Kapoy ka ay mo. Nakinahanglan mo pahuway. Mo pito lang kapoy yung bantay sa ospital. Ginoo. Pero bantay ka mo. Grabe kay sakit. Oh, mo nga ako na lang. Jo, ato na pakanon si Santi. Ha? Una na to sa lapad to sa ospital. Ato na mo driver. Bisang mag-commute na lang ni. Katulto naman ako sa ospital. Jo, pato lang mo driver ko. Nala, mawan ka ha. Hatog lang mo kayo sa di masa kung kauban ninyo. Panibaw ka na sinungdan. Ma, pa, maligo na ako kay Burag. Hapos ka pulawas. May pa. Nay humanong kaliko, kauna, una mga to. Sige. Sana sana. Ma. Pa, Sige. Pay mo ba? Pay mo na doon. Good. Sige, doon. Uy, no. Oh, Ano di mo ka musukod yung kuyo nila? Leo. Di kong kauban nila. So, kay mo si Carmen Mercader. Ano ba? Oo. Mas maayo na ano nga. Hindi maputol yung mapanugay. Araw, bankrupt yung bihala na. Okay na ni. Di na ko mailhanin ng way kang ho. Dakura ba yun ang kantidad nga akong homo ni Mr. Monteclar? Kinahanglang ako na sa pamamundok sa ilang kwarta ron. Excited kaya ka paano? Dali ka magligo. Doon na ito. Ilis mo pa siguro ito, ya. Nag-story pa ito na si Lolo. Kay Murag. Ay, saba ni Lolo. Bahala. Murag. Ubos pa ito si Lola ni Lolo. Murag, nangigi ba? Ni Carmen Mercader. Apa? Bawa ko pa, si Leah. Tayo dito. Wala mo sa sultiin nga, abot na ka. anak. Lagi namin kong makita ang imong kaluha. Gusto ko nang mahagkan o magagkos si Lia, anak.
Anak, kilingan ko ni mo, anak. Ako kasabot sa akong ibati. At ako, anak. Sabi ni mo pag-andoy ko sa prisuhan nga unta makita na mga iglabas sa pag-abot. Ipagay ko. Ipagay ko, anak. Hindi na nakita kita. Maminaw na kayo ko, mo. Ako kakuha ka ni ko magtuong nga. Nagkakuskot mo karon. Priyata kibati, anak. Kinigawin ko ninyo. Ninyo nilihiyo ko ginagawa. Mingaw na kay ko ni mo pa. Kalibutan ka kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing